paro tong baruto tong inyong dako ug ako makarga mo to. Ay, so. Distansyahan mo nga na oh. So guys, naawa lang ninyo ha. Blue Moon. Ano burn ka ng usay lagi kanang i-play nimo ba dili lagi masunod. Nako natuglo ka na yo ano nga shuffle. Basin. Shuffle gid nako. Shuffle mo. Kanang usay sa dili mo. Basig hinayang pamunan man isang sapol. Asa sa music? Iibig sa'yo. We are the Tropa Vibes in this song is for Chill lang. Napo magtao. Anak kana gid nga trapal. Urot man to. Balik kita ko nakapatok. Sobra, umabot pa rin tayo sa tuwa. Ando. Kaya, podcast.
Ano siya? Bird! Good.